Pila to mo? Pilang sako sa inyong Integra 3000? Pila na sako sa Integra? 1429. Ay po ito. Isa ko kamera to. Nakalis na makalis na na-list na siya nga presyo. 1429. 50 kilos mangyapon na no. Bakog isa. Sako. Pangalan sa mong Facebook? Alister? Maestrong Laagan. Ah, Maestrong Laagan. Wow! Wala ka YouTube? Wala ka YouTube sa Facebook ra ko. Ano sa takadjot sa landong? Dire. So, Maestrong Laagan imo ha. Laagan. Ana kay sticker daw sa imo nakapilit? Wala pa gilay no. Wala pinakasige. Ikan mo kuan. Amo gikan. Padilan. Ah, dito sa Guli kay kuan man. Ako nadautan ako makauban ba? oh. Nakisabay ra ko sa uban. Ako kay Club Good. Awa kay club day. Sabay ra ko sa. Okay ro, bago pa may motor no. Ay, tuig na ni. Ayo, alaga di. Katrabaho siguro ka. Oh, gawat man ko. Paghatag na lang ko sa kuha. Oh, mga ay tagaan na lang di ka sunod. Magkayo ko pud kotro. Oh, at least kung magkita ta sunod, kailan na ta. Muna to. Ayun, ga-vlog kan. Oh. Tay tasking. Oo. Duha man ako agad sa Facebook na og sa YouTube. Taga diri ra ka balin siya? Adara Prokotsod. Ada dabong-dabong yun na ilog. Kabanglasan pa ko. Kabanglasan pa mo. Duwa. Kabanglasan ko gatudlo pero malay-balay ko gawlian. So mo nang Maestrong Laagan. Okay sa gayo So dito ka Kabanglasan lugar. Bago man ko ga-vlog. Bago lang ka? Sada mag-vlog ron kay ano lang balingalingaw. Lingaw ra ko. Oo. Kay mic oh.
Oh, halo gwapo kayo kay Hero 9. Ah, naka-mic na imo ha. Wala pa ni mic. Magpalit ako mic. Ah, lagi. Gwapo ba kay nagkuha bay? Ano, hirutin karon bago. Ah, lagi katong Hero 10. Ano ka, mahal na kayo. Ma. Pero kana okay kay na mo. Gwapo ba ikag chin mo to? Choy kay mong chin mo to. Original gyud. Gwapo kay bracket to. Diang maka plaster gyud. Gitara na ko para para dili mahulog ba. Oh, paniguro gyud tinuod. Gabi duha imo ano? Oh, duha. Kani isa nako pang Ako nga para naman ko, ride. oh, chill ride. Okay ra gyapon ay. Ano ba na ko sa port sa Raider mo sila. Oh. Ilay nga club. At may purpose. Ito sa mga club mo ginabanan. Kasi mo ride, dagit ko vlog. Mas okay mo gyapon ay nano. Mo lagi, sada stack ra gyud. Oh. Ah. Wala. Oh. Mario ro. Lagi kan nila. Ano sabay? Tapas eh. Nasabay to ninyo. Ah, pati to, dito magwanta magsabayan to. Una ra kung kuan sila, mga 30 minutos. Ah. Dito sa nakaw. Kahit sige sir, salamat ah. Dito na ko yung page niya. Ah, bira bira.